Oh, malawa ko mo taga eh. Ay man to. Gitagaan ni magbudbud. Gitagaan ni magbudbud. Ligid. Ako ka ng kamuti ba? Ligid. Kaon siya? Wala, yung buwan sa inan. Wala na ko. Wala ko, yung sigpangatyo, inahan, tigwa. Hoy! Kisay tigwa? Tigulangan. Kisay tigwa? Ikaw. Tigulangan. Tigulang na ka? Saan mo na noy? Hindi ang galing ako ano ba? Pen, sarap yung Putay. ako, hindi ko sila mo. Pin, di sala, pin, di kutsilyo, di armasin, haw, karabaw, di bato, tin. Oh, Ay! Tama! uy, isa pa. Una din ay kwarta si Arnold, nagapok mong ginaw. Ay, man. Asa mo? Asa? Ha? Asa ta padung ba? Ha? Asa ta padung ba? Ato mo Sibo? Ay, mananggi. Mananggi? Manjanggi ba ka na bang sa merkado ba? Oh, tanggi. Ikaw ba ito taxi mo? Larga lagi kunog Sibo. Magosa. Natay kwarta, ipliti. Taban ko. Nay mo sponsor, ug nay mo sponsor nato te mo to tag Sibo. No. Mo to tag Sibo ug nay mo sponsor. Kayo matay kwarta. Ate. Ate. Ha? Di kwarta na ini. Papi naman ni Banting para kani. Ate kung nay mo sponsor nato, larga tag Sibo. Kayo pa matay kwarta. No. Wilog ko no. Ay, ang magdulog yan. Ay, suka niya. Ano na? Sa? Ay, ano na gawin ka rin? Di ba punta ka sa po sino sinurihan? Ay, model. Panilhig. Daspan. Ada daspan ay. Kering green. Nama dia daspan. Ya pilih po dito sa sakop sa inyong balay ate. Imong balay ba? Katong tay basura pa dito. Ito ate. Ito ay plastic ay. Tapay. Ate, ito Ito plastic. Siliga. Dadi og daspan. Kana. Diba? Ang daspan. Ay mo lang yan sige. Kana. Daspan na. Kamao na guys, no? Kamao na si ate og magtrabaho. Kuwan. Ya, asa man ni may butang. Basura. Ha? Asa man ni may butang ng basura? Dito sa imong hagdanan, taas imong hagdanan ay pangpili Aray. Ta, imong hagdanan. Diha ra na nimo. Oy. Dito na isod na ng sige, sakto na lang na. Kana di kuha nang daspan. Karing daspan nimo. Daspan na. Ayo. Di ba? Daspan na. Karing pong yelo. Duha man ka daspan gigamit. Sana all. Kana. Okay. Very good. Sana all.
Naipon dito, itap o ikuha na itipon diha. Oh, itipon. Okay, itipon. O, di ba? So kamao na siya, masugo na siya, guys. Di ba? Okay. Tapos na ang trabaho. Para mo ka dire, abi ko naglakaw ka. Standby man. O, dire lang ka. Gusto may mong lantaw dire? Ha? Kung sa gilantaw ni mo? Juice? O sa? Kung sa gilantaw ni mo? Minom kag juice. Ato sa sakop. Ito may juice nga to. Man na siya. Man naman di kuno kag inom oy. Dua kuno ka tasa, dua ka baso imong juice ginom. Ako biniya ko. So dire lang ka, paglakaw ha. Uglayan ka, asa ka sod nga ri ha. Amor sister. Ano sibo? Titit. Gato titit. Ha? Kanang band paper? Para asa mo kuno na? Ha? Kisa man yung band paper time? Dadi re? Ate Esther? Kisa man eh? Kisa man nakatagan natin? Ha? Kisa nagkatag ni mo ng band paper? Kani ba? Kabugat tingin sa bugat kuno kayo. Sa mo ni ka kuan eh. Para asa mo kuno na? Asa mo kuno na siya nga band paper? Ha? Kisa naghatag ni mo na? Ato yung isa to. Aton? Kisa naghatag ni mo na? Para ikaw. Sige, hatag niya. Ano yan? Kay iyaham din kuno na. Ano? Salamat.